Maayong adlaw na tong tanan, no? Pasensya gid kayong karon pa ta nakapahigayon sa atong halang doon nga presscon. Nagpahinumdum lang ko para sa tanan nga social distancing, mag-sanitize, gamit ang alcohol, o magsuot lang gid ta sa atong face mask. So karong panahon na, ang atong presscon karon about kini sa face app. Pahimangno sa paggamit sa face app. Una, dumdumo nato nga ang atong mga dagway, part na kini nga vital information nga gina-provide nato sa atong mga social media accounts o ubang application. Dako ang tsansa nga pwede kini magamit sa dautan nga pamaagi ug nanghinaot ang gobyerno nga dili ni siya magamit sa daotang pamaagi. Ikaduha, pinaagi sa mga modified images, gihimong bata ang mga tiguang gihimong bata, ang mga babae gihimong lalaki, ang mga lalaki gihimong babae, ang mga panit nga murag panit sa Gemelina gi-enhance nga nihamis kini. Pwede kini magamit nga mga imahe sa daotan nga pamaagi, susama sa paghimo sa mga dummy accounts. Sunod, tanan upload sa social media naagyoy kauban nga mga kakulian o consequences. So, pahimangno lang, let us be responsible sa paggamit sa atong mga vital informations, especially nga ganahan kaayo ang kadaghanan sa imong dagway nga nahimong lalaki o nahimong babae. Tanan butang nga naa sa social media gahimuan og issue. Bisag personal life sa uban, gahimuong issue. Kinabuhi sa imong silingan o higala, gahimuong issue. Kung nalingaw mo sa face app, padayon. Pasagdi ang mga suyaon. Inggit lang na sila kay ang ilang cellphone nga gigamit dili maka-download og face app nga application. O para sa itong mga higala nga mga girls, sa mga girls nga gahimuon nilag ilang mga dagway og lalaki, ay na girls, hilig lang gid mo mga gwapo. Sa mga boys, bisan pag dili mo gamit og face app, ay na naong gid mo girls.